Ha? Gani nagpursige lang din may adto din abi sa two service na dito sa buntag, three service diri kay doon na lagi katuyuan ng Dios. Amen. Samtang napatay kusog gininhawa ato ang kining presenta ato ang ihalad sa Dios kining kusog nga naapang ani kanato o gininhawa igsoon. Sumala pag ganiya sa awit hangtod may kinabuhi. Hangtod may kinabuhi. Hangtod may puso. Hangtod may ginhawa. Sa nabil ko himaya ka. Amen. Ang paghimaya nato nga na sa Dios dili lang kay utom sa mga pag-awit. Kinahanglan nga pinaagi sa mga buhat nga ako Diyos ang isugid nga to sa uban nga siya gamhanan kayo. Mahigugmaon nga Dios. Kay bulungan nga Dios. Amen. Ha? Diha makita sa Dios nga kita tinuod jud nga iya makanakan. Kay sumala pa sigo ni Jesus Christ yang pulong Juan kapitulo 14 bersikulo 15. Ha? Kung nahigugma kamo kanako, tumana ang akong sugo. Amen. Ha? Amen. Verse 7. Apan ang Ginoo maghari hangtod sa kangturan. Andam na ang iyang trono anang sa paghukom. Abot ang panahon nga hukman sa Dios ang tanang tao. Amen. Muatubang kita sa Dios. Katumataw kaniadto nga nangamatay na sugod pa nila Adan ug ni Eva, mamangon kini sila. Muatubang sa Dios kitang tanan pagahukman ta ug duha ra gyud ang pudulngan sa tao langit o impierno igsoon. Naghari isa sa kalibutan subay sa katurungan ug hukman niya ang katawhan subay sa kangayan. Ang Ginoo tigpanalipod sa mga linupigan dalampanan sa panahon sa kasamo. Naduulan jud nato ang Dios nato. Kay andam jud sa mudawat gani kanato sa dihang mudangog kita nga kaniya. Ang nakaila kanimo o Ginoo musalig kanimo. Nakaila ba ka sa Ginoo? Amen. Amen. Kung nakaila ta sa Ginoo musalig jud ta nga kaniya. Nga siya kay bulungan ug kamahanan. Nga ato ang ibutang kanunay sa itong mapangununa nga sa gamhanan bulungan ng Diyos, makapasalamat yung tangan na kanya. Amen? Kay wala mo man pakyasa ang midangop kanimo o suginli ang katawhan sa nabuhat niya. Dili ikalimtan sa Dios ang mga nag-antos, ang ilang pagpakitabang tagdon gayon niya o silutan niya ang nagdaog-daog kanila. Amen. Mabot ang panahon lagi kining ato nga pag-antos samtang napat sa kalibutan. Ang Dios dili gyud makalimot kani kanato. Kay may kahin man jud ta og panahon nga na kaniya. Pagkadalon jud ta niya sa dapit nga iyang giandam hini kanato nga maong langit. Excited na ba kay igsoon na makapuyo sa langit? Excited na ka? Kaya na ko'y gustuhan mo nakasulti na ako, anda na ba kayo gustuhan? Istustorya mi ba? Excited na ba ta? Maato sa langit? Excited na ba? Gusto, pero dili pa kung mabalik, Ginoo, kaya naman ko yung mga plano. Excited niya, dili pa gusto niya bumalik ang Ginoo, kaya naman siya mga plano. Gusto pa siya magminyo, gusto pa siya magka-car, magkadakog balay, sa kitawhanan niya. Huwag magtingali rin nakasabot sa pulong sa Ginoo kung sa kanindot ang langit. Mas iyahapang gipili ang kalibutan kaysa langit. Nangandoy sa langit, pero gusto pa niya, dili pang balik ang langit, kaya magminyo pa siya. Gusto pa siya mutanog liwat, magkasakyanan, magkabalay, Ginoo ko. O ni matawag ni mo mga Kristohanon nga dili pa dyan ay tinuod nga hamtong inaana ang mga pamulungan. Kaya once gani kung hamtong ka, makasabot ka kung unsay kamatuuran nga ang langit na dito ang tinuod o nindot ka ay nga pulianan.
na kay sakitan ni kalibutan dili ka kontento diri amen. Ha? Ano mangita pa man kagliwat pag minyo nga naa man ang Dios dito makauban nimo. Amen. Ha? Kinahanglan andap ta kanon na igsuon. Amen. Kaya kung inaana atong una nga Lord, unta dili pa kang balik sa ato padi ay wa pa ka nang nandoy nga kana bitong mobalik siya o wa pa ka nagtinuod sa pag-alagad kaniya. Kaya naa pa dahil kay gina mas imuhang itinguha. Amen. O dili siya ang imuhang priority nga imong itinguha. Amen. Gikinahanglan ang Dios gyud ang ato ang tinguhaon. I-first priority sa ato ang makasing-kasing. Ha? Kaya dili lagi ta niya kalimtan igsuon. Nag-antos man ta, naghago man ta ni ini kalibutana. Diha siya mabulhaton. Daghan kita mga reward nga iyang igahatag gani kanato madawat nato kini makaigsunan. Ha? Amen. Andam na ba kamo dawat sa mga reward igsuon? Ha? Wala ginatong ginabalik-balik lagi nga lipay na magani ka og proud kay ka sa paglingon mo ang Thursday. Maka dawat lang ka og tulog kamos. Nakuyawa na ako eh. Tulog kamos. Iyahan isa ra. Huwag yung tulog. Kamingon po dami sa piya ko sa inyo. Kaya na po yung kamidal. Midal nga mo. Kaya dahi. Amen? Bubati magalit tagpuan di atong kaulingon nga. Mas lindot pa rin siya, no? Yan na. Mas maayo pa siya. Kung saan ka dito sa langit igsoon, kung saan ka ang ipabati sa Ginoo nga ni kanako. Kasi dihang mag-rewarding na igsoon, maghatag na og maganti. Tawagon ang imong pangalan. Ikaw kay wa man kay buhat-buhat sa kalibutan, gusto ra man imo ako tobra ka gusto ra ko maluwas ra ko. Ano os lagi imo ha? Ha? Gusto lang man nato nga basta lang ka maluwas. Na ba no? Na manglihok gyud tay igsoon. Amen. Ha? Bulihok ta katungod kay bulungan o gamahanan ang Dios. O diha sa tong pagpamuhat o paglihok o pagbuhat yana ang Dios nagauban ka nato. Amen. Dili gyud ta diha pasagdan. Ha? Wonderful deeds nga nahimo sa Ginoo nganhi kana. Unsa man ang mga nahimo sa Dios nga mga kaibulungan kayo sa tuang makinabuhi. Unsa man kinigsoon. Ang imong na-experience nimo, unsa yung na-experience nimo nga makaingon ka nga kaibulungan jud kay ang Dios. Aba? O wala pa? O na? Ano ba? Usa sa mga katingalahan o gibulungan kaayo nga nabuhat sa Dios makaigsuran. Katong adunay Kristo nga namatay dito sa cross sa Kalbaryo. Amen. Amen. Usa kini ka amazing. Usa kini ka katingalahan kaayo. Kay tungod kay adunay Dios kami ani sa kalibutan aron na mga itokyan niya kauringon. Ha? Dios na siya igsoon. Apan mi anhi lang yun sa kalibutan aron lamang nga ihalad itokyan niya kauringon para kanimo kanako. Ha? Di pwede na manunta nga dili na unta mo naog si Jesus Christ sa kalibutan, bahalag mga laglag na lang tanan. Pero ngano gibuhat man gyud niya igsoon kay tungod lagi naglantaw siya kanimo kanako. Amen. Amen. Kay gusto niya nga makabaton kita og kaluwasan. Amen. Ha? Kay kung wala pay Kristo nga miani sa kalibutan, wala ka karon og wala ta karon nakakita ay. Ha? Asa ka tay butang karon sa Ginoo? Siguro nata din na sa mga kadalanan. Ha? Walay panahon sa pag-alagad kana sa Ginoo. Ha? Wala ta makaila sa Dios nga kamatuoran o tinuod nga Dios. Kung walay Kristo nga miani sa kalibutan. Apat tungod lagi kay nagtagad siya nga ni kanato, naglantaw nga ni kanato. No na mo na nga miani gyud si Jesus Christ sa kalibutan. Aron lamang ikaw makabaton og tinuod nga katagbawan. Igsoon.
Usa-usab nga mga katingalahan nga gibuhat sa Dios sa Dios gani kanato katong panahon nga giluwas kita niya. Ha? Kanos amata na luwas igsoon? Kanos na kagiluwas sa Ginoo? Ako din yung katubag nga nang mayong kung luwas na ka. Dili ko same sa uban nga mayon dayon nga mo palang gani pag-share. Yampuan dayon, luwas na ka. Amen. Ako ana tan-awon panako na ang uglingon ana. Amen. Ako pang tan-awon. Maliban lang kung kanang tawhana is nagkasakit. Dinana no? Pero kung nag-share kini na sa mga kadalanan, mo pag-share mo ni bautismuhan. Ngayon ay ka nga, madeklara rin ka luwas na kaigsoon. Pagkaugma dito, orag hapon. Makasabot, pataka na magbautismo. Amen? Tanawa sa ang kaugalingon. Amen? Dahil po yung man, o pag-share, pataka na nagpadayag. Kapadayag ang ginusa ko, ang amimo ng pastor. Uban yun mga taong inanang kapataka lang buwan. Dili sa mag-obserba. Amen. Kaya di ay, anong gusto yung mga pastor itong tawhana, kaya para na lang siya butang nga sa ubang mga kasimbahanan para budako ang iyang organisasyon. Niya nagpabadlong minuuntong iyang ibutang dito Amen. Nakapabuntis. Power kaayong mga pastor. O dili ko inana. Amen. Natay kinahanglan nga pagdisiplina or pagtan-aw kung unsa ang pulong sa Ginoo. Kay dili ni kadula-dulaan. Amen. Dili ni dula-dula. Amen. Di ba kaya na magdula-dula na mga naa sa gobyerno sa pangkalibutan? Ilaha maginagihan ay manggani. Usa pa ka na nasa pulatong sa Ginoo kapataka lang. Amen. Kita mo accountable ang natubangan sa Ginoo. Amen. Muna nga gikinahanglan ang tanan magtinarong Diyos sa pag-alagad sa Ginoo kay ang Dios dili ka tiyo ti ahwan igsoon. Amen. Amen. Si makaingon ta bang Thanksgiving maron yan ang muan man si pastor nang Amen. Pahinumdum ni igsoon. Amen. Amen. Pahinumdum ni sa matag usa aron gayud nga magbinantayan ta kadunay. Amen. Ha? Ato ang pakinumduman sa kanunay igsoon nga kita giluwas sa Ginoo og iyahang gibag-o. Mao kini ang usa sa mga katingalahang gibuhat sa Dios ngani sa tong kinabuhi. Amen. Ang paghatag niya sa maong bisti, sing-sing og sapatos igsoon. Nakadawat na ba tanini? Bisti, sing-sing og sapatos, nakadawat na ba kayo igsoon? Siguro kung ba, ako'y bisti, bago kay Pasko Mandor palit yung bagong sinila. O tingali ang mga ginikaran, amo yun na sila mga sing-sing. Pag kaslon sila, or ang uban po, uso po ang mga manag-uyab daw, kay naa daw engagement. Char-char. Paingnon yun daw, kanay tag-iya na. Kanay tag-iya, awal kamot anak ko na yung sing-sing. O nabatunan na ba nato ang maong sapatos nga gipasuot sa Ginoo nga ni kanato? Saman kini mga ipasabot nini. Sama sa usa ka prodigal son o nawala nga anak sa nga anak. Tabi sa bingay, di ba sa diha miuli ang iyang anak? Diha sa ilahang balay, kung sa gibuhat siyang amahan. Midagan ang amahan, migakos nga na sa iyang anak, o mihanok nga na kaniya, o gisugo niya ang iyahang mga sulugoon nga pasuutis siya og bisti og tagay po siya og singsing ipasuot nga na kaniya
o sa patusi ang iyang mga tiil. Ha? Sa ato ba di ay wala tingin sapatos o chinilas din iyang anak? Nagtiniil na lang? Pagpauli? Posible. Amen. Nasabtan ba natin soon? Diha usab sa matangusan na ito kamakinabuhi. Sa dihang si Kristo namatay dito sa cross nagbitay. Aron lamang nga matagad di mo siya. Makita nimo kung kinsa sa nga pagka-Dios nga mahigugmaon gini kanato. O sa dihang miduol ka nga kaniya, nabatunan usab nimo ang kaluwasan ug ang kabaguhan. Kay tungod kay gipasukutan na kaniya og bisti sa maong bisti nga pagamatarong igsoon. Amen. Gisuotan nagakaroon og bag-o nga bisti. Kay katundaan nimo nga bisti, daotan ka to igsoon. Amen. Dili ka to mao ang gipangita sa Dios nga nakanimo. Mo nagikinahanglan nga masuot sa katawo ang bisti sa pagamatarong ug maangkon lamang niya kini sa dihang si Kristo magasulod ganha kaniya. Amen. O tagaan kaniyang singsing. Usa man kining singsinga? Mo ang balang spirito igsoon. Og sapatos sa maong kadasig sa paglakaw, sa pagsangyaw sa maayong balita. Usa-usahan nato. Mateo 22 para masabtan nato ha kay basig naglibog ta. Bisti sa pagamatarong Mateo 22, hapit na tamahuman ha. 22 versikulo 13. Okay? Bakit ang sambingan may tungod sa kumbiras sa kasal? Mateo 22 versikulo 13. Onia misulod ang hari aron pagtan-aw sa mga dinapit. Versikulo 11. O nakita niya ang sakataw nga wala magsulob og bisti nga angay sa kasal. Gipangutanan siya sa hari higala. Yun sa manimo pagsulod dinhi nga wala ka man magsulob og bisti nga angay sa kasal. Apan wala makatingog ang tao. Unya mingon ang hari siya masulugoon. Gapusan ninyo ang iyang mga kamot og tiil og ilabay sa ngadto sa kangitngit sa gawas. Dito maghilaksa og magkagot ang iyang mga ngipon. Ha? Kaya wala man kaniya ang bisti sa pagamatarong. Malaglag jud siya. Isalibay jud siya ngadto sa kalayo. Apan ang tao nga adunay bisti sa pagamatarong, mao kini ang requirements para makasulod kita ngadto sa langit. That is Jesus Christ, the cloth of righteousness nga iyahang ihatag kani kanato. Jesus Christ is the truth. Siya ang kamatuoran. Amen. Amen. And He is the righteousness. Unang nahimo ka matarong kitungod kay si Jesus Christ, matarong igsoon. Amen. Kani ato guba ang imong kinabuhi, puro na lamang kalawayan ang imong gibuhat. Wa kay panahon sa pagsimba, way lami, mudayeg sa Ginoo, mo nagunsa man sa diraan si makawit-awit nagna. Hallelujah, praise the Lord. Di ka katawa kani ato tingali. Unsa man ilang simbahan diha? Makakasabot sa pulong sa Ginoo. Pero kung maangko nimo ang tinuod niya, bag-ong pagkatao, maangko nimo ang kaluwasan ng sa Ginoo sa Kristo, makasabot ka. Amen. Maorday na magdahig sila. Maorday na nga nagdahig sila sa Ginoo, kinaangko nila ang kaluwasan. Amen. Ha? Naangko na nila ang bisti sa pagkamatarong. Ha? Bag-o na ang ilang kinabuhi, puti na ang ilang bisti. Kani ato binuhatan nila dili maayo, dili makapanalangin. Pero sa dihan gimatarong sila, mahimo na silang panalangin ngadto sa uban. Kay ang bisti nga naang anak nila, hinlo na. Makapanalangin na ngadto sa uban. Ang ilang inayahan nindot na kaayo. Amen. Og tagaan ta og singsing igsoon, pagpamatuod na kita iyan na ni Kristo. Sana ang tag-iya sa itong kinabuhi o kita iyahan na. Roma 8,
9. Unsay ingon ni Pablo dinaigsoon. Roma 8 bersikulo 9. Apan wala na kamo makinabuhi nga minanduan sa tawhanon kinaiya kundi sa espiritu. Kung tinuod man ugali nga ang espiritu anas sa Dios kaninyo ananas sa inyong kasing-kasing katong walay espiritu ni Kristo dili iya ni Kristo. Amen. Katong adunay Kristo sa kinabuhi nga nagpuyo nga na kaniya iyahan na ta ni Kristo. Siya na ang tag-iya sa itong kinabuhi. Pero katong tao nga walay balang espiritu dili si Kristo ang tag-iya silang kinabuhi. Kinsa man ay ang tag-iya silang kinabuhi? Satanas. Pero kung anaaga ni ang balang espiritu magpuyo nga na sa katao, ang tag-iya nga na kanimo. Ang tag-iya nga ni kanato. Ang Ginoong si Kristo. Pagka matuod na kita iyahan na. O kita siya naging ang iyan. Siya naging ang tag-iya sa itong kinabuhi. Amen. That is the ring or sing-sing igsoon. O ang sapatos igsoon. Kani adto wa tay sapatos nga gihatag sa Dios kani kanato. Kay lahi ang atong ginasuot. Sapatos nga nagalakaw kita dinaa sa mga kadalanan. Kalawayan, binuhatan nga dili maayo. Disko dito, disko diri. Etc. etc. Mula kini ato ang ginapangandoy. Lakaw dito nga walay bili. Apan sa dihang nahimo na tang Kristohanon, gipasuluoban na kita sa Dios og bag-ong sapatos. Amen. Nanatay kalipay nga magsangyo sa may balita. Og mulakaw na kita nga moadto kitang simbahan. Amen. Lahi na ato ang bulhaton, lahi na ang atong lakaw. Amen. Makinumdum na ka nga simba karon. Mulakaw jud ka. Amen. Epeso kapitulo 6. Iyon pa ni Pablo igsoon, versikulo 14 ngadto sa 15. Nagkanayon ang mensahe mga kaigsunan. Busa pangandam kamo, gamita ang kamatuoran ingon nga bakus, ang pagkamatarong ingon nga silipon sa iyong lughan, o ang kadasig sa pagsangyaw sa maayong balita, sa pakigdait ingon nga inyong sapatos. Amen. Nasabta na ito igsoon? Ha? Ingon niya sapatos. Sa dihadi mo na tang Kristohanon, lahi na nga to ang direction sa itong kinabuhi. Lahi na karon ang atong paglakaw. Naglakaw na kita dinaang nangalagad sa Ginoo. Naglakaw na kita dina sa dalan, nga sigpit ka dalan, nga bisag daghan kay mapagsulay. Apan milahutay kita igsoon. Mateo kapitulo 7. Unsay gingon ni Jesus Christ dinay igsoon nga iyahang panambagon pagpahinumdom kanato. Versikulo 13, sa inyong pagpangita sa dalan sa kinabuhi, sulod kamo sa sigpit nga gangaan, kay ang lapad nga gangaan ug ang sayon nga dalan paingon man sa kalaglagan. Mao kini ang gisubay sa kadaghanan, apan ang masigpit nga gangaan ug malisod nga dalan paingon sa kinabuhi walay katapusan. Ug jutay ra ang nakakaplag niini. Kinsa man ang nakakaplag niini? Katong mga niluwas. Amen. Ikinahanglan sa dihang naangkon na nato ang kaluwasan. Daghan jud kay mga pagsulay mag-abot kani kanato. Ha? Kay naglakaw kita sa sigpit gamay kay nga dalan. Dali na kita matandog. Ha? Daghan kayong mga kasinatian ug mapag-agos. Apan paghinumdumi o hinumduman nato kanunay nga kita naglakaw na dinaa sa dalan nga mao si Kristo, because Jesus Christ is the way. Amen. In John 14:6, I am the way, the truth, and the life, and no one cometh to the Father but by me. Siya ang dalan karon nga imuhang gilaktan igsoon. Nga namilakaw na ka nga na kaniya kay tungod kay gipasulutan na ka og sapatos igsoon. Kini sapatos gikan sa Dios. Ug lahi na karon ang direction o journey sa mong ginabuhi. Kani adto kay panahon sa pag-alagad kaniya. Pero karon malipayon na kang misimba kaniya. Amen. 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 Wala pasalamatan nato ang Dios sa kanunay. Kay tungod kay ang Dios maayo kay sa itong kinabuhi og nagpadayon og nagmalaho tayo kita sa pagbuhat niini nga dapit igsoon. 5 months na ta diri
Amen. Gali dito sa please, mag 1 year na kung dito sugod sa lockdown. Karong March, mag 1 year na kung dito sa please. Amen. Inana kadali ang panahon. Amen. Na ikatuyuan ang tanan nga nung gialaw po niya ang mga pangitabo nga COVID. Ano na planuhang man ni diri nga magbuhat na lang ta og laing nga bulhaton diri kay usar man jud dito sa tagom ang taga dinhi mo adto man dito tungod lagi sa lockdown dili na makaadto dito maglisod na kung atong napay mga checkpoint tanaw ng dagway sa mga senior citizen bali or 17 below or 18 below mo ito ginatong na itabo mo ito na planuhan nga maglahi na lang dali amen? Ay katiyuan gihapon kaya naalagi plano po ang Diyos dali ang adapon kung nasahin ka dili lang kay kanato dali so uban usab nga mga kasimbahanan na ay mga nausab na nadaghan ni noon ang ilang bulhapon amen? Amen? Nasaan na ba natin soon? Mao kini ang mga kaibulungan o katingalahan nga gibuhat sa Dios sa matang usa nato nga mga kinabuhi. Muna pasalamatan nato ang Dios igsoon. Mga batan-on, paggamit kita dinasa bulhaton sa Ginoo. Mga bata, gikinahanglan nga magtuon sa Biblia, maminaw sa mga Bible story. Mga ginikanan, gikinahanglan nga magpabiling tang madasigon. Bisa pa man sa panahon nga daghan kay mga pagsulay nga ni kanato. Ayaw padaog soon. Ato ang lantahon kanunay ang pagagamhanan sa Dios. Mapasalamaton kita kanunay nga sa Dios. Si Pablo last verse na ako. Iyon siya din nasa 1 Thessalonians chapter 5 verse 18. Sige niya dito Give thanks in all circumstances. For this is the will of God in Christ Jesus. Pagpasalamat kamo bisag unsay modangat kaninyo. Kini mo ang kabubuton sa Dios nga buhaton ninyo sa ngalan ni Hesus Kristo Jesus. Amen. Mapasalamat ta kanunay dili lang kay sa panahon nga nating mga kwarta. Dili lang kay sa panahon nga natay ay mga birthday, diyan lang pasalamat. Usama ba ni ini nga party, magpasalamat natin. Pasalamat na sa tanang panahon igsoon. Amen. Isang walang-wala na pasalamat na. Kaysa niyang ato ni buhaton, malipay ang Dios na magatanaw nga ni kanato o maminaw sa atong mga pulong. Pero kung dili tang pasalamat sa Ginoo, niya magmukot hinuon ta. Niya hilabtan pa jud nato ang way labot. Makakitag iring, patiran pa yun. Ito wag kaya naglagot ka sa maning kinabuhi na wak mantay panood-an ini. Wak mantay pagkaw nini, way labot ang iring. Agi-aging iring. Labot tayo kayo. Awa diha. Or baka agi kiro, doklon. Sa Minjuday. Pero kung kuhan, pag naay mga panalangin mo abot, sige paya. Bingo guys, Eric. Pero kung nagkuhan ang kinabuhi, ay surang-surang kalaban ta karon Ming. Mo ba na kinabuhi sa Kristohanon? Dili, amen. Anaaman ta sa hayahay, kamahugaway, or walang-wala man, igsoon, mapasalamaton kay ta kanunay. Ataw paghinumduman lagi nga ang Dios katingalahan kayo ang iyang ipangbuhat gani kanato. Lagi mga panalangin mo abot gani kanato basta kay masaligon lang ta kanakariya. Dali ginaampo nato sa kining atong bulahaton karon maayong panahon sa kanina na may ulan. Siguro kuan kan ba Lord sa manamuni nga ubeto na human dito apa. Tent ba yan Lord? Ulan-ulan pa. Wala nagsuot lang yun may kuan ni. Wala may kuan ni kanang mga kuan ba. Suot si Lupin.
Kaya nagigipahunong ko sa Ginoo. Amen? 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 Ito na yung mga pagsulay, na testingan ta. Kasi galit, bisag kung bukulan man eh. Pasalamat gihapon ta. Naman yung mga pamaagi nga padayon atong buhaton. Ginatest ang ato ang makasing-kasing. Kung unsa tangan hakariya. Amen? Sa tanang panahon, mapasalamaton kita nga na sa Ginoo. Amen. Kaya ang Dios naging ato gilagaran gamhanan kaayusoon. Away pagkabago. Magapanindo kitang tanan. Atong awiton ang hangtod may kinabuhi. Okay? Magapiyong kita igsoon. Onya, diya sa itong pagpiyong mamalandong ta na nasa Ginoo. Ato ang pasalamatan usab ang Ginoo sa tanang iyang himo nga ni kanato. Individual siya nagluwas kini kanato pinaagi sa iyang mga sakripisyo dito sa cross sa Kalbaryo. Unya mapasalamaton ta tungod kay aniakan ini nga David nagatigom nga malahotayon bisan pa man sa daghan kay mga panahon nga mga pagsulay usahay mulan apan ni padayon ta igsoon nga nangalagad din ha kaniya kay napakita nato nga kita nagmadaugon kanunay o nagpabili nga midahay din ha kaniya. Thank you Lord. Santa kita mag-aawit igsoon. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Tanang kay bayaan Ginoo nga nahalamang kanimo. Nahimog suko ng kalibutan pansada ko na katuyuan inigsudon ko sa kalangitan mga bulan mo imong gipahimutan mga pag-antos ning kinabuhi imong ipasan alang ka na ko sa kahugawan imong gihinuloan kinabuhi ko karon nahugasan sa hamili mong dugo walay sama kanimo walay sama kanimo kagamhanan walay arang makatupong sa gugma mo takos kang angayan pasidunggan ka hangtod may kinabuhi hangtod may kusog hangtod may gininawa sa ngabil ko himayaon ka hangtod niya ka sa kasing-kasing ko mayaon ka o kalagaran ko hangtod may kinabuhi hangtod may kusog hangtod may gininawa sa ngabil ko himayaon ka hangtod niya ka sa kasing-kasing ko mayaon ka o kalagaran ko hangtod may kinabuhi hangtod may kusog may gininawa sa ngabil ko himayaon ang atong biga Dios dahil sa mga pagbilson sa kasing-kasing ko mayaon ka o alagaran ko
bayaw ikaw kalagaran ko. Ginoo. Atong simbahan ng atong binga Dios, atong palakpakan ng atong binga Dios, atong dayon ang iyang pangalan sa walay katapos. Lord, katingalahan ka nga Dios ka among ginagaran. Usa ka nga Dios nga dako ug hibulungan, gamhanan nga maoy nagluwas kani kanamo. Pinaagi sa mga pulong langganing o Dios sumala pa sa sulat sa Genesis kapitulo 1 bersikulo 1 nga ang tanan gihimo nimo o Dios pinaagi lamang nga na sa mga pulong. Lugod diha na mo makita nga ikaw may ulungan kay nga Dios nga among gialagaran Ginoo. Lord, bisa pa manggani sa mo ang personal and individual Ginoo sa mong kinabuhi. Giluwas kami nimo Ginoo sa Kristo. Pinaagi sa imong kamatayon dito sa krus sa Kalbaryo. Bisan ikaw Dios apan mianhi ka sa kalibutan, nagkatawang tao aron lamang nga imong ihalat ang imong kaugligon Ginoo. Usa kini ka perpekto nga halat Ginoo. Aron nga naugon nimo ang buhat sa kaaway o kami makabaton sa maong kaluwasan o kinabuhi dayon. Salamat Lord sa mga pulong nga among nadungog dinhi mo rasa. Nga ikaw nagapahinumdum nga ni kanamo nga ikaw gamhanan kayo o kami dapat musalig lang gid nga kanimo sa way pagduwa-duwa Ginoo. Daghan man Ginoo mga pangsulay maabot kani kanamo Ginoo. Mututok lamang kami nga kanunay kanimo aron dili kami madaog mapili niini. Lord, daghan mga kakulangon o Dios matag adlaw sa ubang mga panahon o Dios nga walang wala jemi o Dios. Lord, dili na mo kini amaw itutukan. Ikaw ang among tutukan o Dios, kay ikaw gamhanan kaay nga Dios nga nakikuban hit kanamo og dili gyud mabiya nga ni kanamo. Andam ka nga Dios nga motabang hani kanamo Lord. Mao kini among kuptan sa kanunay nga imong promesa kani kanamo. Aron dili kami madaog sa kaaway nga nagapanglibot-libot kani kanamo nga mao sa tanas in the mighty name of Jesus Christ. Gali ang yawa nagalanta usab kani kanamo ini maorasa. Nasayod kami ana mga kademonyuhan. Apan walay luna, walay bahin ang buhat sa kaaway. Walay nagapangilabot ang kaaway nga kanamo kay tungod ikaw nagagapos kana kanila in the mighty name of Jesus Christ. Salamat Lord sa may panahon nga imong gihatag kanamo. Salamat usab sa magsingkasing nga andam midawat na kanimo sa mga pulo. Sa labutan nga andam mamalandong o mga idulungog mga dalunggan nga andam mamati kana sa mga pulo o mensahe nga dala og kaluwasan Ginoo sa madawsa. Mapasalamaton kay Lord tungod kay niabot kami og 5 months nini nga dapit Ginoo. Ikaw padayon Ginoo nga mga lig-on pa yung kini kanamo. Daghan pa Ginoo o mga butang nga imuhang pagabuhaton nini nga dapit. Mga kay kulungang butang, mga dagkong butang nga imo paghimuon nini nga dapit Dios. Salamat Lord ug mag-expect kami ni ana. Salamat Lord nga kami nahimong kabahid nahimong ipanggamit nini nga bulhaton Dios. For your glory and honor. We thank you so much, Lord. Dalay kung ka sa walay katapusan, Ginoo, mag-enjoy kami ni ining adlaw. Oban ang imong presensya o ang mga anghilan na nagsabiya nga sa mapagdayeg. Kining tanan among gipasalamatan. O lamang sa pangalan ni Ginoong Hesus, among Ginoo manluwas. Ang tanong maging warog ako. Magapanglingkod tayo, magtalakpak kayo. Ganyan akong suligabanin. So, ay nung wala pa tagigutom kay busog pa kayo tagalinihan. O, gali, namasko mo. Namasko. Okay, thank you so much. Okay. Amen. Dalay ko ng Diyos. Mapapaburiha. Salamat sa Ginoo. Ato santos sa takay. Saon mapuni. Sa katuwing kausay maghimog Christmas ante. Kang skiting. Oh. Sino ito magkamalaka kay? Kaya ito. Mas maayo man itong gutom ito ba kay? Nakansang magkaon basta gutom. Hindi ba? Kaya puso-puso ka. Ako ba? Nagkaon mo. Oh, ito magkamalaka kay. Ay, kaya ito gano'n na ang Diyos. O salamat sa Ginoo kay maangkol sa Ginoo naghakit sa itong kinabuhi ka. Sabay kita sa dalan sa Ginoo. Hindi sa kaligyan.
dagan mo ito resultado. Pero sa Ginoo, ang imong kagwapo, sabot ang kagwapo, ang imong kagwapa, sabot ang kagwapa. Ang mga panalangin ni madagayaon, igabuhos, kanatong kalan. O karon na nga ako parte, mo ang paghatag. Kadi mga kompleto ang itong pagsimba o wa ni paghatag po. Ibig ba? Amen. Anda mo na ito atong mga halad na magbasa kung tulo ka bersikulo dali. Isa sa daang tugon, diba sa pagtugon. Dito siya badaan ko. Mga papinom mga nagkaysa siya. Gobyerno ko. Natabok ko sa gobyerno kagamanan. Tapos tayo mga buhis. Ang Ginoo mas nabaw na kay sa tag-iya sa timog kalibutan, tagamputan, imong atong kinabuhi sa tag-iya. Magkahin kita gihatag. Amen. Malakias 3:10 po sa bersikulo. 3:10 Malakias. Matod pa dire. Data ang tibuok nga ikapulo nga sa templo aron adunay pagkaon dito. Sulay ako o pakita ninyo nga ablihan ko ang mga bintana sa langit o ibubo ko kaninyo sa madagayaong gayon ang mga panalangin. Isa sa maguntogon, Second Corinthians chapter 2 verse Second Corinthians chapter 9 verse 7 and 8. Ato pa dire. Usa, kinahanglan nga maghatag ang matag usa sumala sa iyang gusto. O dili magsubo o mag-una-una nga di mo siya, kaya ang Diyos nahigugma sa malipayon ng paghatag. Amen ba? Malipayon nga paghatag. Magpanunta direct, paghatag o naman siguro special number. Paminaw po tag special number sa mga young people. Panunta direct, paghatag. Ka, malipayon nga paghatag. Ito mga young people nga special number. Ito paminaw. Special number. Nagpadaogon yun kay naabot yun dalian. Then, bisan pa sa kamay, dakabot ang kailangan yun, magpasalamat na siya sa tumbuhin ng Diyos. Kay mauman na ang dapat na tumbuhaton. Ang magpasalamat siya sa buhay ng alat. Lahat ng lamang kanino ang kinabuhi ko igatugyan diha kanino ang tibuok kong ito Huban sa panagdadig, ihalaga. Ngayon ang mudawa sa tanan. Wala na ilan pang tapos. Hinadagig,
kasing ko igahatag lamang kanimo ang kinabuhi ko igatuyan diha kanimo ang tibuok kong kusog uban sa panagdating ihalad ko Yangayan kang mo dawat sa tanan wala na ilain pang tabut kitadagin ginasimba ka namo sa kahibulungang gibuhat mo pasalamatan ka sa kamaagi mo kung kinsa ka sa kinabuhi ko kaya ngayon kang mudawat sa tanan wala na ilain pang takos ginadagig ginasimbang ka namo sa kahibulungang gibuhat mo pasalamatan ka sa kamaagi mo kung kinsa ka sa kinabuhi ko pasalamatan ka sa kamaagi mo kung kinsa ka sa kinabuhi ko kung kinsa ka sa kinabuhi ko praise God. Maminaw po ta kay dapat ang espesyal. Pagka espesyal. Praise God, may motto man soon, mahalan po kaming awit niya sa buhay ng Diyos. Uluhan kiniyo give. Ay, stay po sa.
Magdako kita. Gamhanan ug dalaygon nga mahal nga langitnon, Dios nga makakagahom sa tanan, magbuduhat sa langit ug sa yuta. Salamat Ginoo sa imong gugma kaloy, nga diin ikaw naghatag dakong gugma pinaagi sa imong bugtong anak nga among gisaulog karon o Dios. Ingon nga Christmas, ingon nga Thanksgiving, ining adlaw o Dios. Imo kami Diyosan ining takna o Dios. Aron kami maminaw sa imong mga pulong. Aron kami muday, mubayaw, magpasalamat, muawit. Salamat sa tanang representasyon sa mga young people, kabataan, mga hantong o Diyos. Kabahin sa among mga pagsimba sa Espiritu kamatuoran. Ingon man sa po Diyos ang hatag. Dili lang kining mga lawas na mong Ginoo nga among ihada diya kanimo nga ang espirituhanon nga pagsimba nga mo imong kalipay o Dios kanang tanan. Nagkadala usab kami mga salapian ng halad o Dios. Nga malipayon kami muhatag Ginoo niini. Tungod kay imo kani sugo nga magahatag ang mga katawhan sa Dios. O magamit kini Ginoo alang sa mga buluhaton, alang sa ministry, labi na ni Napita, uban sa imong alakad, ni Pastor Jeffrey, Canyares, o mga kaubanan, o kaming tanan magkayo sa Ginoo, niining buluhatona, ay gitagaan mga gasa, mga talento ang mga katawan ng Diyos. Aron sa tagambahan, magpasalamat kanimo langit mga Basta, ang mga pagkampo o Diyos, ikaw magapanalangin sa mga trabaho, sa mga driver, sa negosyo, opisina, o tanan o Diyos, mga buhat sa mga kamot, ikaw magapanalangin, o bang kayo pa o mga tanong, matagayaong grasya, imong ipupog o Ginoo sa imong mga anak, mga imong piniling katawhan o Diyos. Hallelujah. Sa salamat ni ining hapuna nga ikaw Ginoo magkahiusa sa among kinabuhi, mga panalangin dili lamang material kundi espirituhanon, mga panalangin kalipay kalinaw kadaugan among maangkon lang itong mahan ni ining takna karon. Og dalay ko ikaw amo kining ginalauman magdawat diha sa pangalan sa among Ginoong Jesucristo ang tanan ninyo. Amen. So, ato ta sa mga acknowledgement before tamato sa closing prayer. Once again, happy Thanksgiving sa tanan. Amen. Happy Family Thanksgiving Day and Christmas party celebration. And Merry Christmas, everyone. Okay? So, ato na po nga sugaton ang kuan ang bakong tuig sunod si Bana. Okay, so pasalamaton kayo tatawid kayo nagpanapuson atong bulhaton karigson. Bisan pa sa matang usa nga kita anaa sa mga taga-tago mianhi. Okay? And sa mga taga-duhali, okay, na ay mga pipila na mianhi lang diri ano. Wa kanhi mo ba tuhod kay gikapoy tingan. Okay, bisan pa po sa taga-dilian, salamat kayo kaniyata. Mga ginikanan, mga young people, kabataan, tanan ka na to. Salamat kayo sa inyong tanan. Bisan pa sa mga kaugalingon nga representa o mitabang sa tanang mga bulhaton nato, no? Kagahapon pa sa mga nag-decorate, gipamanahan ni Sister Jenna Biroy. Bansa mga kabanan, dili na ako mausaw no? Kanya sa mga, bisan pa sa mga tabaono na to.
tanan nga gipantrabaho, nila Ate Judith sa mga nagluto, nila Kuya RC, tanan. Kanatong tanan, salamat kayo ang tanang kadungganan. Diha ra gyud sa to ang buhay nga Dios. Nagbalipayan pa kay Igsoon. Okay. Salamat kayo sa tanan-tanan no. Nga kita mihalan yun diya sa ato ang makusog para dinasa mga bulaton sa Ginoo. Kinabangay ta og nagmalampuson ta. Unyang hapon mga to ang mga musugod tingali ta. Sa oras, alauna na. Alauna ang paniudto na to no. Dili na paniudto, panihapon na. Juan, kunya mga alas 2 tingali after to mga games ta. Salamat kayo sa mga presentation nato ha. Okay, sa mga young people, sa mga adult, sa mga kabataan. Next time na po, magkuhan ta no, mag-practice ta before pa ang kuhan, ang bulhaton. Okay? And also, mga next year tingali, natin buhaton nga plano kabubuton sa Dios, God's time, Matutag Beach para sa mga panabautismuhan at ang bautismanan sila. Okay, na itong ikuan po. I pray na ito nga natin mga seminars next year, labi na sa mga willing kaayo nga kanang itong magpagamit sa Ginoo nga to become a worship leader. Labi na ilang Sheila no, Sheila Sinon. Okay, ato aning seminar sila o pamaagi. Gusto nga may worship leader. Pray na to na mga next year magplano ka na mag-seminar ta. Okay? So, labi na sa mga worship leader na, mag-seminar na sa nagbalik. Okay. Okay, so manato mga announcement na to. Karong Sunday, nagkapot yung panimbaho na. Alas 3, kapon ta diri. Amen, padayon yun na to ang mga panimbaho. I-pray na to ang maayong panahon. O, Merry Christmas, kanatong tanan. Praise God. Salamat sa kadaugan sa atong panimbahon. Akong ganyong tanan sa pagpanindog. Atong daygon ng pasalamatan nato atong buhi nga Dios nini. Sa kadaugan natong nangkon. Alang kanimo ang himaya o Dios. Hallelujah. Alang nimo ang alang kanimo ang pag-ari, gikan kanimo ang kusog, alang kanimo ang dungo, alang kanimo ang himaya o Dios, alang kanimo ang himaya, alang kanimo ang pagdayi, gikan kanimo ang kusog, para kanimo ang dungo. O Dios, ikaw ang tinungdaning tanan sa matag adlaw, sa among mga panginahanglan. O Diyos, ikaw ang dalampanan, kay ikaw man ang tinungdaning tanan. O Diyos, ikaw ang tinungdaning tanan sa matag adlaw, sa among mga panginahanglan. O Diyos, ikaw ang dalampanan, kay ikaw man ang tinungdaning tanan, kay ikaw man ang tinungdaning tanan, kay ikaw man ang tinungdaning tanan. Amen. Praise the Lord. Balay ko na nga itong buhay nga Diyos.
gayud ang tinubdan sa tanan sa atong kinabuhi. Lord, kita daghang salamat o Dios nining kurasa Ginoo nga din kami nakatapos o Dios sa maong buluhaton o God. Daghang salamat sa imong pagkamaayo sa among matag usa nga kinabuhi Ginoo. Nga din ikaw gayud o Dios nahigugma nga ni kanamo nga pinaagi sa imong mga pulong nga din na among nabati Ginoo. Kini nakahatag kanamo kalig-on nga padayonon kami sa among pagpangalaga diha kanimo o Dios. Daghang salamat Ginoo nga din ang imong pulong magapabilin gayud amahan sa among matag usa nga kinabuhi. Kining kinabuhi Ginoo nga nagahulat sa imong pagbalik o Dios. Himuha kami Ginoo nga mapadayonon nga din pinaagi sa imong pulong nga mainumduman namo gayud o Dios. Ang imong pulong nga din kami magapabilin sa among pagpangalagat aron kami aman makaangko ni anang langit nga imong gitagana sa among matag usa nga kinabuhi o God. Salamat sa imong pagkamaayo gayud amahan. Lord, ako mga pag-ampo Ginoo nga din kining maong mga kabatan-unan Ginoo. Ikaw o Dios magapadayon sa pagtigkon nga